mga hinigugma na mo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diyan ni Kristo. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Santiago Apostol! Atong pagpakan ang atong mahal nga patron. There is a meaningful quote that says, everyone has the power for greatness. Not for fame, but for greatness. Because greatness is determined by service. Ang tanan, adunay katakus nga mahimong dako sa mga mata sa Dios. Dili inila, kundili dako sa langit. Tungod kay ang labing dako sa gingharian sa Dios, masukod man diha sa pagpangalagad. Mga igsuon, karong adlawa, gipasidunggan nato si Apostol Santiago, nga maoy atong patron sa Batuan. Gitawag siya sa tradisyon og Saint James the Greater. Aron ilahi ni Saint James the Less. Kini nga James mao ang igsuon ni San Juan. Silang duha mga anak ni Zebedeo. Ug apil sa pinakaunang gitawag ni Jesus na mahimong tinun-an. Ang laing James o Santiago mao ang anak ni Alfeo. Kining atong patron nga si Saint James gitawag og greater dili tungod kay siya mas balaan o mas gamhanan. Matud pa ni Pope Benedict the 16th, these titles are certainly not intended to measure their holiness, but simply to state the different importance they receive in the writings and in particular in the setting of Jesus' earthly life. Si Saint James gitawag og greater tungod kay mas daghan ang higayon nga siya gihisgutan sa balaang kasulatan og apil sab siya sa core group ni Jesus diha sa pundok sa mga apostoles. Pero mga igsuon, alang kang Jesus, kinsa mang gyud ang angay isipon nga greater. Nindot ni nga pangutana, tungod kay tawhanon baya kaayo nga mangandoy nga mahimong mas dako, mas adunahan, mas inila, o mas gamhanan. Diha sa komunidad pananglitan, kinsa man ang gustong magpaubos, naa ba? Wala tingani, no? Gusto ta nga makalabaw sa atong mga silingan, bisan sa atong mga kahigalaan. Gusto ta nga mas mulabaw. Diha sa panimalay, kinsa man ang gustong magpaubos, aduna ba? Ambot lang. Mag-ilog man ta sa atensyon sa atong mga ginikanan. Diha sa merkado, kinsa man ang gustong magpaubos, wala tingani, oy. Mag-ilog man ta kung kinsa ang mas dako og tindahan. Diha sa opisina, kinsa man ang gustong magpaubos. Diha sa munsipyo, iba mag-ilog man ta sa promotion. Tawhanon kaayo nga mag-ilog kinsa ang makauna, kinsa ang makalabaw, o kinsa ang makapwesto. Abi ninyo mga igsuon, bisan ang mga apostoles, diha usab ni ining maong tawhanon nga panghunahuna o pagbati. Nadungog nato sa Ebanghelyo karon. Mismo ang atong patron nga si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan giubanan sa ilang inahan nga maoy mipadayag ngadto kang Jesus sa ilang tinguha nga mapahiluna inig-abot sa panahon.
Grant that these two sons of mine may sit one at your right, the other at your left in your kingdom. Daghantingani ka na to, nga naadinhi, ang makarelate aning maong hangyo sa inahan. Tungod kay natural sa usa ka ginikanan nga mahimong ambisyoso para sa iyang mga anak. Sama sa daghang mga ginikanan, wala tingani dautang tinguha ang inahan ni Santiago ug Juan. Buot lamang niya siguruhon nga ang iyang mga anak mahimong dako sa unsang pinagi. Pinagi sa pagpahiluna nila duol sa gahom, sa pagpalingkod nila sa tuo ug walang dapit ni Jesus. Sa pagkasayod ni ini, ang ubang mga tinunaan nangasuko sa duha ka managsuon. Nasuko sila dili tungod kay nasayod sila unsay sakto, kundili tungod kay sila usab buot mupahiluna sa ilang kaugalingon. Gusto sab sila nga makahupot og gahom og posisyon. Tanawa, bisan sa pundok sa mga apostoles, dihay power struggle, dihay jockeying for position. Mga igsoon, kung naaga ni power struggle, naagyod ang kagubot, naa ang pagdinautay. Ang tubag ni Jesus sa maong hangyo, wala ka mo masayod sa inyo gipangayo. Ma-imagine nato, kini ang buot isulti sa Dios ngadto sa daghan kanato nga mangayo niya bisan unsa na lang diha sa pag-ampo. You do not know what you are asking for. Ug maayo na lang gani mga igsuon kay ang Dios dili muhatag sa tanan natong gipangayo. Tingani ang uban kaninyo nakakita sa sine nga giuluhan og Bruce Almighty ang nagdala si Jim Carrey katong komedyante, no? Sa maong salida gidawat sa Dios ang hagit ni Bruce. Iya man ang giingnan ang Ginoo, pahuway sa, break sa, bakasyon sa ba, og tuguti nga ako say Dios bisan kadiot lang. Sus, kung ako'y Ginoop, hayahay ang tanan, bulahan ang tanan mga tao. Ikaw ang Ginoo, so tanawa, daghan ang magreklamo ni mo. Idawat sa Ginoo ang hagit ni Bruce. Umisugot siya, o sige, ikaw say Dios, kadiot lang. Abi ninyo mga igsuon on sinitabo, nagkaguliyang. Nga naman, sa dihang gitsek ni Bruce ang divine computer, o gitanaw niya ang mga gipangayo sa mga tao diya sa pag-ampo sa Dios. Sus, iya mang gituslog ang okay to all. Ang tanan pagbigyan, sus, nagkaguliyang. Nga naman, tungod kay ang tanan, gusto man mo labaw, gusto man makalamang, dili man magpaalkanse, wala may magpaubos. Just imagine, kung kita karon tanan natong pangayoon sa Dios, ihatag nato. Kunaw na alang ninyo, nayusa, mangayog ulan. Para nga, ang tanom, mabuhi. Nya naman po'y mangayo nga, dili magulan, kay magparty, kay naiga birthday. So just imagine, dinhi sa maong lugar, nagulan, anapoy balay nga, magulan. Lainak ha, no? Panahon sa eleksyon, ang uban mag-ampo nga mudao. Nabay mag-ampo nga mapildi? Wala. Unsay may tabo kung pagbigyan sa Tinuo ang tanang gipangayo, tuloy inyong mayor og di upat, gubot patas lukot. Pero naalang ninyo kung ang tanang pag-ampo gusto man madato og pagbigyan sa Ginoo, naa pagkahay magluto nato sa kusina? Naa pagkahay mananom dito sa basakan? Naa pagkahay mangisda sa kadagatan? Wala na, magubot gyud
ang kalibutan. Mga igsoon, nindot baya hunahunaon nga si Jesus wala man mo ingon kang Santiago, Juan ug sa ilang inahan nga sayop ang ilang gipangayo. Ang pagtinguha nga mahimong dako dili sayop. Apan ang pangutana, asa man mo agi? Unsa may inyong buhaton aron mahimong dako? Dinhing dapita, buot ni Jesus magiyahan ang iyang mga tinun-an. Gusto niya silang pasabton nga maayo ang pagtinguha nga mahimong dako. Apan ang gahom ug ang posisyon sa awtoridad dili maoy saktong agianan alang niini. If power or positions of authority are not the way for true greatness, then what is it? Si Jesus nangutana, makainom ba kamo sa kupa nga akong pagaimnan? Dinhi mga igsoon, ang kupa nga gihisgutan ni Jesus mao ang misteryo sa iyang dako nga pagpasakit ug kamatayon. Dili ni basta-basta nga kasakit, gani mahinumdum mo dito sa tanaman sa Getsemani, si Jesus nag-ampo man sa iyang amahan. Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Ang duha ka managsuon, may sugon na mitubag, oo, makahimo kami. Og si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod. Apan, wala ako'y katungod sa pagpili kinsa ang palingkuron sa akong tuo o wala. Kining mga dapita, alang lamang niadtong giandaman sa akong amahan. Mga igsoon, may padayon si Jesus sa pag-ingon, kung usa ka ninyo, buot mahimong dako, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan. O kung usa ka ninyo, buot nga mulabaw, kinahanglan nga magpaulipon siya sa tanan. Sama nga ang anak sa tao, nga wala mo anhi aron alagaran kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang greatness dili di ay usa ka butang nga makuha sa palakasan, kundili butang nga ihatag sa Dios kanila nga maghatag sa ilang kinabuhi para sa uban. Atong nasayran mga igsuon nga si Santiago nahimo gayod nga great, if not greater, tungod kay siya nagsangyaw sa nabanhaw nga Ginoo ngadto sa daghang mga dapit haluyo sa mga pagpanglutos. O gani siya ang pinakaunang apostoles nga nahimong martir human siya ipapatay ni Hari Herodes pinaagi sa espada. Mga igsuon, kini nga kapistahan, maghagit kanatong tanan nga magtinguha nga mahimong dako sa mga mata sa Dios ug sama kang Santiago magsangyaw sa gugma pinaagi sa pulong ug buhat ug maghatag sa kinabuhi alang sa uban. And we always remember this, everyone has the power for greatness, not for fame but greatness, because greatness is determined by service.